ko kalit na kwartahan, naglibog ko unsay hinungdan. Di naman sila itinagdan, igo lang kang agi-agian. Sa dihang nasayran ko sa tabi sa mga tao, apam di ay ang sikreto sa babayng silingan ko. Kada adlaw daw mag-ulog-ulog para apam magsigig hulog, ug ang apam walay kalibutan, igo lang siyang gipangwartahan. Dili ka dumabisto kay ang babay dakong minyo, ug ang bana walay libog, laag diri laag dito. Uso na gyud karon, apam na'y pangitaon, kung ang imong kulor itom-itom medyo lagumon. Inig tawag sa cellphone, pagpagwapa pa sexy dayon. Sa tinaguan apam patan-awon para lang makakwarta. Silingan ko kalit na kwartahan, naglibog ko unsay hinungdan. Di naman sila itinagdan, igo lang kang agi-agian. Sa dihang nasayran ko sa tabi sa mga tao, apam di ay ang sikreto sa babayeng silingan ko. Uso na gyud karon, apam na'y pangitaon, kung ang imong kulor itom-itom medyo lagumon. Inig tawag sa cellphone, magpagwapa pa sexy dayon. Sa tinaguan apam patan-awon para lang makakwarta. Sa tinaguan